Dugaya kaya tong mupalit aning balaya oy. Asa na kato siya? Na para ba ko ilakaw ron? Gasabot man may nga. Alas 9 mo ari na to siya. Ay, wa man ko reload di ay. Hapit na alas 10. So, gyapon gid siya. Asa na kato? Ay, ikaw tong kuan boss? Mo palit aning balaya? Ako sa wa kailan ako. Ay, palit boss. Ug palito ni mo ni dayon boss. Kay tama dayon ni gini mo ni. Di ka kaila ka sa ko wala. Isu pug makaila kunin mo nga wa mo pug ka nagpaila ganin ako. Ako mo itagihan eh. Ako itagihan ng kuan dire sa petition dire kay mga balay-balay wa ka kaila. Ako imong amo. Ito wag kang klaro nga pagkainte o. Usa man na imong attire nimo. Nabay mo to ko sa imong hindi ka. Mura ka scammer. Isa gitay ka orient nimo wa man ka kaila sa imong boxing. Ikaw di kontak niya dayon ning balaya day boss. Sinsya kay boss ha. Sinsya gi kay boss. Ay mo nang bayar kagod. Sa iluan lang gid ko. Sa iluan gud puta boss. Boss. Kuan. Gusto lang nako nga himong kang maninoy nako karong December 21. Hindi na kadi. Sa mali klase nga hindi ni di. Gusto mong guna ko nga. Sige. Oh, gusto mong guna ko nga nakoy maninoy nga dato ba? Okay, wala problema na. Pero magkita tawag ma sa opisina kay wa jud kay klaro nga pagkakuan kinsa kay gaorient nimo. Kini ako aning balay, ako imong puyo ani sikanhom na kuning anong imo man ibaligya. Kabalo ko na kay bayron kay nagingon ang opisina ikaw di ay imong attire. Pastila di man na kuan sa ahin. Sa iluan lang gud puta boss. Karon ako meeting, hapit ra gid ka diri. Kay gusto ko makita nimo. Pero ugma magkita ta sa opisina. Ato sa ko. Oy boss, gadala-dala man lagi kag papel. Ay, timuha day ni, ipadala ni sa opisina. Mo ni guide nimo ton ina kay para makabalo ka, dangag kay kang ahintiya ka. Oh, matos ko. Boss, salamat boss. Hala. Mauday to'y amo din ako. Day, mauday to'y bana day sa akong madam di ay. Matay lawak ay nako ani. Oy. Matuko ko opisina, kasukan yung ko ani. Basiyot lang manggugkong. Wala ko'y purma attire. Ito tong plano mo palit aning balaya boss? Oh, mo ni balaya. Mo ni. Na di ka magmahayan ni boss, di ka magmahayan ni. Bago pag ginipintalan, ano lang aging simana ni gipintalan? Sa okay, balaya ganahan ko. Dini kamayan boss, dua ka bedroom ani, nay CR, nay lababo. Way problema ang tubig diri boss, perminting gapluwing ang tubig diri. Ya, dako ni. Sulod, sulod yun. Aka na boss. Dako gina diya boss. Ay diri lang ta tanaw boss kay namang gud diri ang mga Sige. man gud mga septic tank, mga tubo sa agyanan sa tubig. Diri lang ta mo tanaw. Oh, sige. Alay diri boss, diri ta tanaw ta boss. Tabli kita. Oh. Day. Ay, balong dia, may tubig dia. Unsa man ka manuklod ng pugka? Unsa di gusto nimo di ay? Suga po di boy. Relax lang. Igaway ka, mupalit ka ning balay. Bupalit ko ni. Paliton mo Sa manuklod ng pugka, tarong ako na imong pagpanuklod pod. sa musalo magagway tubig. Kani boss, kani siya. Kaning tubuhan sa CR na siya. Gipadagan na siya da. Ang septic tank kita na tinuod, ang septic tank niya na di as tunga sa karsada. Ha? Yawa po. Sipitang nas tuwa sa kalsada. Ituyong na siya boss, kay haron ang simento mausar sa pagpagkarsada. Oh. Tingala ko sipitang. Kalsada. Pero okay ra. Ay na sa dagang langas boss. Basta ikaw yung magkaganing balaya. Nagituklod na ba ko ni mo diha? Na, di ko magayunon Kani siya. Tubo na siya. Kani siya. Tubo na diha sa CR. Adire dapit na gripo diha. Din kani pud siya, padagan pud na ngare. Padulong pud na dito sa imo ang lababo. Oh. Nya kani siya dako man siya ra pod. Pero okay magkakaw yun, magkaka. Hindi na ito maglangay-langay, ani. Oh, kaya magbinaryanay taron. Kaya baryan ako ni, kasan ko ni. Ingan ko ni, naganahan. Ako yun, may kanidi ay. Ayun, hindot kinibalayo. Ito pa na yung miyaging, si mana lagi pintalan.
Pero ay kabala ka ani kay wa mabani siya na tiles. Tawgo na ko tong mo tiles ani. Kay ang kulang na lang gyud ani. Kani Herman, bago na gid ni na human gyud boss. Bago ni. Unahan ko sa unahan ko ng balay. Kuan lang sikit ka. Naas kalsada. Ay na dagang istorya boss kay total di man po na buldoson na ra kay. Kuan man ni subdivision man ni ang tagian ay magdumala ani unsaon ni niya. Bago naman gud ang mga tagian ni nga masipik tang ani mga subdivision boss na ginagagi sa kalsada aron mausar ang pagpasiminto. Unahan ko ni. Sama na yun ang yun mo ni. Asa mo ta bayaran ni? Ato gito ko opisina boss. Kaya dito ta magbinyaryan ay kay naman na akong madamog amo na kong laki dito. Sige. Kay bariyan ako ni ron, bariyan bayad ta ron. Sa man gyud boss? Kasan gini mo ni? Oh, kasan ako ni. Manang maratong amo sa opisina tong istorya kay bariyan ta ni para may balo lang tanong pilay kantidad ng balaya kay bariyan ta ni. Matay lagi kay dagang kwarta ba? Gawire kay Kayo baga-baga man imong bago. ako kwarta dire kay bariyan ko ni gikan og bangko. Matay dagang kwarta. Matay. Naagi ko'y komisyon madawat ani. Ano ta bayaran ni? Kay Ato ta opisina lagi. Mato ta opisina. oh. Okay na mo. Ang bayar. Okay na. Unsa may na-deal na nimo ni? Okay na? Okay na. Iya don dayon nun. Bayaran daw niya sa opisina ron boss. Di ba ligya? Ganyan di ati ganiha haga. Ako aning personal nga. Balay. Ako ani ikaduhang balay puyan ako ni. Di ba ligya? Suso ay kay. Imo man din ni kaduang balay day boss mo. Palpak ni government yun. Danghaga. Diing na di ati kag kumangat sa ambot na. Sa lain day itong unit day boss. Unta day. Dili day yung tanyang balaya. Sa man ka man kay klaro day nga bari kag barian kay kasan ako ni. Balay man din sa mga amo day, di man din ibaligya day. Abi na magmaon na ni. Kay klaro ba? Ting sabot na no ganina. Sus, wa jud ambot na nimo. Ano ko? Dili jud komisyon ako sir. Bis barian ako ni. Pagkadanghaga jud kay mo dangag jud ka. Lantawa imong gibuhat. Wad antag stop bayaran eh. Silang daghag jud kay ka. Ikaw daghan kay kagatraso sa kuha mo. Adto jud ka sa opisina unya. Ambot lang nimo. Basta kita ta sa opisina. Palpak man akong plano eh. Kadahom naman kong mahalin yung balaya. Ikadua man din yung balay sa kung amo. Kwartan mo bilong tato. Kwartan mo tato. Yan nga kayo ito gud eh. Ay nga, komisyon oy.